adlaw may adlaw ang ato ang kuan sugda nagbunot og kuan buak lugit na naginotas init lugit na apoy naghakot sa nilugit para mabulat ano ni ato ang mamunutay naginot sa init. Tanan pa kuan pa ito mamunutay kuan to ang mamunutay sugod o gamay na lang ni ang buntanan ano lang ani sugod ang bunot man lagi ni karon tuig ang bago lang ni ulingon tara isa magtighakot nilugit gahi lang lugiton kay mo pa pagbuak pispar to ba tapita pispa na hapit na madugay ano yung buntan tubig sa tubig is life. Din kadak. Uy. Uy. Teko lagi kay kag braso dak. Dak. Din ka oy. Adto na kunoy. Agi-agi mas pandak. Dali sabay. Ligo jauh-jauh kaya alas 2 waktu naik labas Si jauh ligo man ligo sa ano on dili man kay to kuan ang giinom gabi
dili man to ingon nga hard ba nga. Kuan, gamay ra man to alcohol. Inahan ko ato kay gaan ra ang kuan imong sani. Dili kay bugat ba? Buwa to, pagkato sa buwa to, hindi. Ha? Kilang luming ito. 170. Bahala siya sa hard.